Pag yung mas, ang mga bata. Next! Sila yung edad doon. Sige. Nasa kumbol siguro. Wala siya si Ma'am Kitty guys. Buutan kayo. Wala pa pang Ma'am Kitty. Diyan, dili rin ito magsuot mga doon. Kaya maipit si ma'am. Ito guys, yung auto si Ma'am Kitty. Buutan guys si Ma'am Kitty. Kagunit ko duha ko cellphone. Gunitan. Mga na si Ma'am Kitty guys. Ikaw na siya kabuutan. Yatagan yun ang uban o chance para lang makapapicture. Uy, Carla, kabila na Carla.